What's the style? Pagdumot style! Di man ilang kini. Ngayning abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. O batas-watason kong yung kasing-kasing na nagtago ni ng tughan mong malibuto. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatol ko pa nimo ang langit. Sayang ko. Nagmahal ko. Lipay ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimpanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Lakay pa rin mo kanino. Lisod nagpapalik ko ng baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nasulat naman sa lapihan sa panahon nga bisan ang mga dagkong palud dili gayud makapanlas sa mga lamasan dumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Delia, ginaingon, gipadlong taka kay bati ang imong gibuhat sa pagpangapit. Apan ako naman noon imong gitripan. Ambot nadaman sa noon ko. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Tinuod ka ma, gidawat ako sa bana sa imong kinugos sa bunyag, unya makasugod ako og trabaho sa sunod adlaw. Unak, apan gusto nga makikstorya nimo ang bana sa kong kinugo sa bunyag nga maoy manager sa opisina nila, si Rigor. Ay sige ma, aray ko nga taniya, aray magkastorya mi. O sige. Murag siya raman runog ang iyang anak ang naasila kaya iyang asawa, Thomas Manila. Ah, sige ma, tanadayan ma. Day, inig-abot na to ron sa bahay nila ni Rigor ba? Kamu na'y pagtabing Rigor ha, kay makikagwahay ko sila ang mga anak. Iisip mapod na ko tong apo. Katong anak si Erna ba? Ay oo ma, oy, pero di lang ta magdugay dito ma, kay mauwaw ko makitabi o dugay anang Rigor. Dili bayakit siya akong ikso, si Erna bayakyoy. Sana ugot, pero isipan na lang ko siya nga imong iso. Kay ba naman siyang Erna? Wapo ba yan na si Rigor ma? O swerte po si Ikso Erna nga nakabana ni Rigor. Wapo pa, manager pag ito kumpanya. Ama ko. Ay, Treber, di ko dia sa tuodong Kunya hunong anang dako nga bay nga blue ang colors gate. Magsugod ka man gyud sa imong trabaho sa sunod adlaw, Ikso. May pasidaan lang ko nimo, Ikso. Unsa man na Ikso Rigor? Kung doon na gani ka makita nga dili maayos hud sa opisina, magpakabutan na lang ka. O kung doon na kay madungog nga dili ka makauyon, magpakabungol na lang ka. Haba, Ikso? Ha? Okay, basta mao na to. Sa sunod adlaw ka na magsugod sa pag-duty sa opisina. Hala, kiduol si Ikso Rigor anang usa ka
pa na mo din sa opisina. Iyang gikako sa gihakan si Igso Rigor. O si Igso Rigor sa di paus. Naglips na lips sila. Kaya nila tanawin niya. May relasyon di ay si Igso sa maong babae. Yes. Ako din, Marlon. Ako ang dawat din eh. Oo. Akong Igso ang asawa ni Rigor. O Igso po ang akong tawag niya. Kanang uyab niya ng babayana. Kaya sa nga anak niya. Di na, minyo sana. Kaya kasayuran taong ba na nangapit sa tao yung asawa nga tong si Rigor. Pareha man sila ni Rigor. Ang iyang asawa, waputay kaliputan nga nangabit ang iyang bana. Mabili mo ako pa rin mo no, sultihir yung yung asawa nga na ikabitan si Rigor so di sa trabahoan. Maayon lang buhat oy. Pulos ko na sila minyo niya. Pulos pag nagkauya pag yun, probida. Ay, hala. Hindi pa doon gini ang babae. Oo, first time ko nga ron. Pero, sabot na siya nga, siya atong gilipa. Sige rin ko ha. Kung ano ko akong baon, game na YouTube ko. Sige. Niya na siya. Di lang kumutanaw niya aron dili siya makasabot nga sila among giistoryahan. Hi. Hello. Maniod to sa ako. Ayaw na ikaw. May tuyo ka na ako? Isultihan ko ni Sir Rigor na ano to? Delia ang imongan? Oo, Delia. Ang imong igso ang iyang asawa. Kay kinungkos man ka sa bunyag sa imong mamang iyang asawa. Oo, tinuod na. Gemma ka no? Mao na isulti ni Marlon. O ako si Gemma. Minyasap ko. Huwag mo prangka na lang ko ni mo hagsulti. Kay nakakita naman yun ka na mo nga nagkakos o naghawak si Rigor. Uyap ni. May relasyon nindo ha. O ikaw, pagpakahilom na lang ha. Ang imong pagtrabaho na lang din sa opisina at imana. Tinaw ba ang nabati na kong kipanulti ha? Dalia? Mauna, Jem. Makalaom ka nga, dili ko manghilabot sa inyong relasyon. Apan mangutana ko ba, ikaw sayod kada kung sa ang inyong relasyon. Anong inyo pa maninggi padayon? Pulos mo minyo. Tapusan na lang ninyo ang inyong relasyon. Kaysa ang inyong gibuhat. Mortal kining inyong gibuhat. Di na ako makahimo sa pagtapos sa mga relasyon ni Rigor. Kaya nakaton ako sa pagmahal niya. Kaya no, di mo mahal ang imong bana? Manahigog mo makasalain? Mahal, pero kuwang mangkus kalipay niya o ba niya sa sex. Nga naman, gamay magkigbunal akong bana ko. Kanya, sugad ko makatilaw sa kang Rigor. Magpangipa naman ko. Depende lagi na sa tao eh. Akong uyab, gamay masadang iya, pero happy man ko. Magpakasal na unya mi, kung makatigom na mi. Oh. Nakasulti ka lang anak, kaya wa pa man ka makatilaw dako. Pero oras nga makatilaw ka og dako, buwag ka itong tiyod ang imong uyab nagkamayra. O kung makatilaw ka og dako, na nakasal na mo, sigurado gid ko nga mga bitsap ka. Busa, mientras sayo pa, buwag kang imong uyab nagkamayra bunal. Gemma. Kapuyan ako dahil. Dua ka round na kita nakuha dahil. Okay pa man ko. Hindi ko maluya. Sige. Relax na ta. Relax na ka diyon. O sabat na karong taon ha. Pawais ka ta. Pabuto na ko nga. Gusto balik din ako. Kay, tanaw rin mo. Nanti ko yung taon eh. Luya pa kayo. Gamaya bitaw tuod ang imo din nyo eh. Pagkanindot ka, ano kung makatilaw ko dako. Ay, ang ako cellphone. Kinsa may nanawag. Ay, ang amo man yung silingan nga kumari ni mama, sinang taling. Hello? Nang?
Naroon sa ospital? Giatake sa sakit sa kasing-kasing si mama? Asa ospital, anang? Asa ng taling? Ay, salamat taon nga bisugod sa Ikso Recall nga buhuam ko kwarta para gamiton sa ospital. Doon na lang gid ko. Driver, hunong anang tungod na akong bahay nga dunay auto nga nagparking sa gate palihog. Anak ko di manaog. Mao ka na iksubilya. Bubuwa na kapin nga wa pa mauli ang kong asawa nga si Erna. Ngaw na kay kong sex. Kadagan direkta kami. Basta musugod ka lang nga mag-sex ng duwa. Dili ko. Kwarta na may tuyo na ko. Og dili ko mangayo, manghuwam ko. 10,000 pesos sa masad akong huwaman. Dili ko musugod ka manahaw ka niya akong panimahe. Nga way mahitabo na itong duwa. Ha? Itakini. Pistola. Pistola na. Dili ko managana pagpusili mo. Kung magmagahi ka, sa gusto kong mahitabo niyo. Ayaw na po sila rin po. Ayaw. Ikso ka na, hindi mo. Ikso. Asa ko di mo na impotan ko kay mataga. Asun sa mo kwarto. Asun na mo pahimutan mo maayo dito. Hindi aning imo, oy. Kapilit ng imo. Pagilok. May uyab taong ko. Ikaw may asawa, sad ka. Bahala na. Hindi na magwalta. Labi na kong ibugwal. Ubuo ko niya. Kadako na imo, good. Taas pag yun. Sa'yo na kasi akong uyab nga. Larubi ka tunga. Ang murag sa tag mga anak na uy. Ay! Gini. Murag na-crack ang Gini pa. Nakuha ko sa makadaghan at tugigayuna sa bana sa akong igso. Human sa nahitabo, diya na kumasayod kaduwaan na di ay ang pistola nga yung ipanghadlok na ako. Nagkarelasyon yun mi sa hilom ni Rigor. Ibuwagan ako akong uyab. Kay human ko makatilaw sa kang Rigor, nahigugma man ko niya. Wa ko makabalibad dihang gihimo ko niyang kapit. O kung kasama ang kaagin ni Bilya din hining tulmanon. What's the style? Wala kabalibad di ang gimong kabit style. Kini mong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos. Dalit sa RMN Drama.